Mga kaigsunan o makigilaan, welcome kamong tanan dire sa basaha ug sabta ang Biblia. Mga kaigsunan karong kahaponon, magsangyan o puntag punong sa Ginoo aron ang tanan makabalos kamatuoran. Natay pagabasahon dire sa Biblia sa Lucas 6 bersikulo 46 igsoon nag-ingon dire. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo. Mga kaigsunan, dinhi karon daghan kay mga tawo nga nagtuo Ginoo. Pero dili ang tanan igsoon nagtuman sa sugo ni Kristo. Kay ngano? Kay matud nila ang kasuguan daw para lang sa mga Hudiyo. Pero igsoon wala kay mabasa sa Biblia nga ang kasuguan ni Kristo alang lamang sa mga Hudiyo. Kay diha sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13, tin-aw makaigsoon nga nag-ingon dira nga usa na lamang ang wala nako ikasulti kaninyo, kadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Unya igsoon kay tao man ta, dapat mosunod dito sa kasuguan ni Kristo. Kaya ang tinuod nga katawan ni Kristo igsoon sultihan ko kamo nagtuman ug naminaw ug nagsunod kaniya igsoon. Sumala sa mabasa sa Biblia sa Juan 10 bersikulo 27 matud igsoon nga ang iyang mga karnero namati ug nagsunod kaniya ug siya nakaila kanila. Ug diha sa pinadayag 14 bersikulo 12 igsoon sa may balita Biblia matud dira nga kinahanglan mo lahutay ang mga katawan sa Ginoo. Sila nga nagtuman sa mga sugo ug nagminatud-on kang Hesus. So sa laktod nga pagkaistorya igsoon, ang tinuod gud nga katawan ni Ginoong Hesus nagtuman gyud siya makasuguan. Unya nga ato makigalaan karon nga nasa laing mga sikta o laing mga relihiyon matud nila sila daw kuno ang gitukod, sila daw kuno ang katawan ni Kristo. Pero igsoon, tin-aw kay ang Biblia nga matud pa nila sila daw kuno nag-compare pero wala sila kabalo nga ang Biblia nag-ingon nga ang mga katawan ni Ginoong Hesus naminaw ug nagsunod kaniya ug nagtuman siyang mga kasuguan. So tin-aw kay igsoon I hope kita makigalaan makaigsunan atong basahon atong Biblia para makabalutas kamatuoran. Kay bisag unya buabot ang panahon igsoon ulahin na dahil magmahay ta igsoon. Kay ngano man kay wala man ta kasunod ni Kristo. Hinumdumi igsoon. Sumala sa balang kasulatan sa Matthew City bersikulo 21 nag-ingon diha, dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa ako amahan ngadto sa langit. Unya igsoon kita. O ikaw pangutan-on kanako, nagtuman ka pa? So kung wa ta katuman igsoon, dili ug dili kita makaadto sa langit. Muna igsoon nga atong basahon atong Biblia atong sabton igsoon para makabalutas kamatuoran o kita makasunod kang Kristo samtang abli pang kaluwasan. So daghang salamat igsoon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.